Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 6 giuluhan og ang buhat sa pagpangandam. Ang atong teksto makita sa Filipos 1:6. Ug ako masaligon nga siya nga nagasugod og maayong buhat diha kaninyo, magapadayon sa pagbuhat aron kini mahingpit unya sa adlaw ni Jesucristo. Kapaglaom, adunay usa ka mainiton nga buhat sa pagpangandam nga pagahimuon sa mga Adventista kung sila lamang magabarog nga maligon sa mga kasinatian nga puno sa pagsulay sa ilang atubangan. Karon sila magpabilin nga matinud-anon sa Ginoo sa panahon sa kalibog ug mga pagsulay sa katapusang mga adlaw. Ilang pangitaw ng Ginoo diha sa pagpaubos sa kasing-kasing ug kaalam aron masuklan ang mga panlimbong sa kaaway. Kanunay nato nga hinumduman ang solimni nga hunahuna sa pagbalik sa Ginoo ug dungag panini atong ilhon ang atong matag-usa nga buluhaton. Pinaagi sa tabang sa balaang espiritu, kinahanglan atong suklan ang tawhanong hilig ug pagkiling sa sayop ug ibton gikan sa kinabuhi ang dili makakristohanon nga mga buhat. Sa ingon kita magaandam sa atong mga kasing-kasing alang sa pagdawat sa panalangin sa Dios nga maoy magahatag kanato og grasya ug modala kanato ngadto sa pakighiuyon sa pagtuo ni Hesus. Alang niining buhat sa pagpangandam, dakong mga bintaha ang gihatag niining mga katawan sa kahayag nga gihatag sa mga misahe sa pasidaan ug panudlo nga gipadala pinaagi sa ahensya sa Espiritu sa Dios. Tungod sa nagakaduga nga gahom sa mga tentasyon ni Satanas, ang mga panahon nga ato karong ginapuy-an puno sa mga peligro alang sa mga anak sa Dios. O kinahanglan nato kanunay nga makatunan gikan sa atong dako nga magtutudlo ang mga kahibulongang talan-awon giabli sa atong atubangan ug niini nga panahon ang buhing pagpamatuod sa mga kinabuhi sa nag-aangkon nga makatawan sa Dios aron ang kalibutan makakita nga niining panahona sa diha nga ang kadaotan naghari sa matag kiliran, aduna pagayoy mga katawhan nga nagapadaplin sa ilang kabubuton ug nagtingwa sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kini nga mga tawo nga sa ilang mga kasing-kasing ug makinabuhi ang balaod sa Dios na hisulat. Adunay kusog nga mga tentasyon sa atubangan nato, mabangis nga mga pagsulay. Ang mga tawo sa Dios nang agabantay sa iyang kasuguan, magaandam alang niining panahon sa pagsulay pinaagi sa pagdawat ug halalom nga kasinatian sa mga butang sa Dios ug ang praktikal nga kahibalo sa pagkamatarong ni Kristo. Dili lamang ang sa mga dili matinuohon apan alang sa mga miyembro sa iglesia ang mga pulong nga nagaingon. Pangitaan ninyo si Jehova samtang hikaplagan pa. Sangpita siya samtang anaa pa siya sa dool. Isaiah 55:61. Inyong himuon nga ang inyong inadlaw nga kinabuhi magapamatuod sa pagtuo nga inyong ginapadayan. Kapaglaom, adunay mainiton nga buluhaton alang sa mga Adventista karon nga panahon sa pagpangandam. Taliwala sa nagakaguliya nga kalibutan tungod sa sala, sila magapabilin nga maligon sa ilang pagtuo sa Dios. Ang buhat ni Satanas nagadako sa panlimbong aron madala niya ang katawhan palayo sa Dios o makigiuyon kaniya. Apan ang mga nagasalig sa Dios pagkatabangan sa Dios ug sila iya nga tagan og gahom aron sa pagsupol sa kadaotan. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit, nahibalo kami nga aduna kami buluhaton nga magpabilin nga matinud-anon hangtod sa pagbalik ni Kristo nining yuta. Si Satanas adunay mga paagi aron kami iyang madani sa iyang dapit ug magasalikway sa Dios. Apan hatagi kami grasya nga among mabarugan ang mga pagsulay nga maabot kanamo. Kay kini among ginapangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.